Ang distance learning mao kini ang produkto sa panahon sa pandemic nga dili maka face to face ang mga tinun-an tungod sa mga sitwasyon. Niling panahon sa El Nino nga grabing kainit sa panahon. Sa nakalabayang semana may pagawas og kamanduan ang Department of Education Central Office nga ang Abril 15 o 16 mag-distance learning o walay mga tinun-an o mga magtutudlo nga moadto sa eskwelahan kundi mag-distribute ang mga magtutudlo og printed modules para sa mga tinun-an aron makapadayon ang mga bata sa pagtuon sama sa gihimo sa nakalabay nga pandemic. Sa interview ni Ma'am Nimpa Lago, ang Schools Division Superintendent sa Osami City, matod pa niya nga aron dili maputol ang pagtuon sa mga bata, gihimo ang distance learning o asynchronous pinaagi sa paggamit sa learning materials o kaha ang paggamit sa mga gadget. Aniya ang tipikong kabahin sa pamahayag ni Ma'am Nimpa Lago, ang Schools Division Superintendent sa Osami City. Kaning gitawag na tog distance learning or asynchronous. Mao ni siya intervention nga ning come up no or produkto ni resulta ni sa pandemic time nga dili ta maka face to face sa mga bata because of certain situation, and then para dili nato maputol ang ato ang delivery no sa ato ang instruction sa eskwelahan, ang ilahang mga ang atong mga pagtulunan para kanila aron dili maputol. So ni ang gitawag nato o distance learning or asynchronous using printed modules or learning materials. And kung natay panahon nga katong mga na-save no, na-save nga mga video clips or mga na produkto nato sa online instruction nga atong na-save, pwede man to sila gamitan nila USB nga magamit gihapon nila using their gadgets na mga technology gadgets nila. Sa balay sa balay or bisan asang dapita gawas sa eskwelahan or sa classroom. Human sa duha ka adlaw nga distance learning sa mga bata, mobalik na usab sila sa matag eskwelahan diin asa sila nagtungha. Alang sa DXDD Radio Campana, ang radyo sa simbahan, WD45 Dudong Bargamento, Danag sa Dakbayan.